Mga dagang kayong mga kanto. Crossing, ini kaabot sa crossing, unang-una Pila ka crossing na? Dili, permiro yung crossing Primerong crossing. Ana. Kanang nay mga kamansilis. Oh, kamansilis. Baklay mo sa unahan, nay na maligya dihag isda nga puros barilis. Ay, anong boss, pwede mo istorbo ka may? Sana may boss. Ano ba? Ang tanan sa mibaari, dari ang agyanan pa doon og purok matinudanon, boss. Sige ka. O, boss ba niya? Matumig Matumig sa- purok matinudanon. Karon pa kita sa inyo ha ba? Purag di mo pamilyar. Kaya ka na, ang patudlo ba ni boss, ang asarapit ang dalan ba? Kasi ato ninyo dito. Nami, amigo dito, boss, nga ato na mo. Ah, Tugay na mo ba nagkita? purok matinudanon, daghan may purok dire. Purok salbahes, permiro purok salbahes gid na kanang diya sa unahan purok salbahes ay kaduha purok dalo. Mga dalo ang nagpuyo. Dito sa tulo man ka purok sa kinatumyan ang kuan ani. Mo lang matalaga ng sige. Purok matinudanon pero isod ba kay dumdum mo ng purok matinudanon? Kita ka ng balay diha nga pula ang gate nga dos andanas. Ay. Oh, naman ay cruising diha. Oh. Paminawa. Nakay, hindi pag i-record na lang daan akong kuan, na may cellphone. Na record. Ay, record diha. Ay, daw. Okay. Okay, boss. Abot ka ng isa kaya kung tiyan mo kag speed G na kaayo. Abot ka ng balay diha nga pula og gate. Nanay paliko diha, pawala, crossing na diha, patuo, pawala, pawala mo. Ha? Oh. Pawala mo. Ini backfly lang straight lang na ninyo. Pag abot niyo na crossing dito, patuo na pud mo. Patuo na pud mo. Abot niyo patuo na pud mo. Tapos inig patuo ninyo, bahada mo naay dako kayong tulay diha. Taas kay na nga tulay. Kuana 3 hours na ninyo latason tabuko ng tulaya. Mga diri og sa Davao na nga tulay kang kataas ana. Boss ako, boss. Oh, taas kay ng tulaya na. Sabi, no? Ayaw mo kumpiyansa kay sa ilalom ana daghang kay buaya. Ilaw na daghan na kay mga bata diha gipangkaon kay nangaligo diha wala na batayan. Inig-abot ni mo ng tulaya, iniglatas niya na, street lang yun mo. Crossing na po naabot sa unahan. Pawala na po mo. Pawala mo. Abot niyo pawala, nanay subidaon diha nga kurbada, anak kay siya, i-action na lang ginako. Anak kay siya nga subidaon, nya. Inig-abot niyo sa babaw, mura mo ni patong ras babaw, balik na po mo bahada, anak. Dinay lang yun mo kay handosunon kay na diha. Sige lang bahada. Oh, 1968 daghan kaayong nga disgrasya diha ng kuana. Sa kuan oh. Purok matinud-anon maka. Oh, sige naka-record na. Oh, naka-record na. Okay, basig makalimot mo niya ba nyo lang ang I-record na kay. Pero, gusto ko tulog kong record ba? Patul gamay ako. Minaw na lang, bahada mo. Abot dito sa patag-patag, nanay sityo diha. Sityo tabian. Kanang nagpuyo diha, puros na mga tabian. Ya, nasa na sityo tabian. Straight lang ninyo tong dalan dito, dila mo muli agig laing dalan. Straight king yung banana dito. Mao na lang purok matinud-anon. Tagana po galiko na to, boss. Oy. Nag-record mo ka. Kinamdam ka. Dito naman to naputol sa kuan, tong bahada. Mao naman to dito. Morning malibog Oh, tayo bahada kay boss. ni. Kasa tamuloy ko ini. Dagag liko uno. Bahada, boss. Sa putol man ito. May katuod pa. Kuan. Pwede ni mo balikon pa Ay, bahada kakita lang, niya. boss. Oh, katagan mo bahada. Ah. Inigpatag na kato na ng purok tabian, sityo tabian. Moagi pag. Ya, diretso lang yun mo. Sunod anang purok tabian, sityo tabian. Mo na purok matinud-anon na na. Tagandam ka, Jo. Pila ka likoon. Ano, pila to kalikon, boss? Dito kuan, pangutan na lang ninyo kanang dako kayong balay diha, nakadto naman ko diha. Pangutan ninyo si Uncle Umbe na aman diha. Umbe ang pangalan. Na diha, duha na sila nagbantay diha si Hindi. si Umbe ug si Uncle Utod nimo. Yip, pangutang. Sige. Kadugling ba dito kadaghan mga ito kalikon? Kama Kung likoon. dikit mo sure, di mo kakuan, balik na lang mo diri kay napa mo ko gigibat ubanan ta tibo nya, nakoy giulat ba. Nya, unsa man mo? Dili ta? Ikaw, unsa man? Sige, testing lang sa ninyo. Tingnan na to. Oh. Tara. Kung kuan balik tag, hindi ta makakita. Kung dili may katuod, boss, ipabalik na mo. Balik lang ni. Sige lang, balik ka mo diri kay basig wala na may kuan. Sige, boss. Sige. Boss. Pwede manguta na? Di ba barangay Chismis ni dire? Oh, barangay chismis din diri. Asa nabitan ng kuan? Barangay Marites, Sitio Marites ha, Sitio Marites, Barangay Marites. Sityo. Oh, Sitio Marites dai. May barangay Marites. Sitio Marites.
Ha? Sitio Marites. Di ba barangay Chismis Wala, dire? Barangay Marites ni dire. Barangay Marites man eh. Ha? Barangay Marites. Basig Sitio Sitio Chismis. Ah, Sitio Chismis dire, boss. Ano boss? Ay, Ano na Sitio dapit? Chismis. Ha? Sa? Sitio Chismis. Ah, Di ko kalitok. Sitio Chismis. Oh, Garo Sitio yung pangita. Sitio Chismis. Sitio Chismis. Ah, okay. Sitio Chismis. Diha na sa kwan, boss. Sa? Kanang daghan dito kay crossing. Pa-crossing ka dire. Daghan kay Kamansilis. Di daghan kay crossing. Daghan na kay ng crossing mo. Kanang diya ba? Crossing diya ba? Babaw. Kanang na yung mga daghan Ah, Kamansilis. oh, diha. Oh, kanang Oh. daghan Kuman. Kamansilis. Tapos, walay laing nagpuyo diha. Puros mga babae. Kanang puros mga buntis. Diya dapita. Padulong na dito sa sitio Chismis. Oh. Nya, daghan kapatid mga iro diya, boss. Paingon to dito, boss. Mo nang Sa dala na Sitio diya. Chismis. Basta daghan kay mga buntis nya. Nay na maligya diha, isda, puros na barilis. Diha sa kakagi katong daghan kay mga buntis. Oh. Ah, sige timani ha. Oh. Sitio- Largo Street nya mga daghan kay mga Dili. kanto. Crossing, ini kaabot sa crossing, unang-una Pila ka crossing na? Dili, permiro yung crossing Primerong crossing. Ana man dala na ana. Kanang nay mga kamansilis. Oh, Kamansilis. Baklay mo sa unahan, nay na maligya dihag isda nga puros barilis. Oh. Man. Largo na pod mo dito sa ay dili pa day. Straight Kato pa na. ditong kwan. Tong mga babae diha nga daghang kay mga puros buntis. Wala liko na. Wala na street na permente. Man. Street na pug ka sa unahan ay na maligyang isda, mga isda puros barilis. Oh. Pag baklay lang yapon ka sa unahan. Oh. Apo tibod to sa unahan na po'y tigulang na kay diha na maligyang kamatis. Ano kamatis? Oh. Man. Ya, street Timani lang ha, timani ha. Street lang yapon mo dito. Dito na po'y daghang kay punuan sa mga tambis. Tambis. Oh. Ito? Tambis, Is buntis. isda. Isda nga Kamansilis. barilis. Ay, kamansilis. Buntis. Isda. Barilis. Isda barilis. Tigulang nga naman kamatis. Nga pagkabot sa unahan. Gusto ta kung giyon. Wala pa? Wala pa. Oh. Di ba? Ah, makadaghang iro diha. Daghang ganing iro. Oh. Mo na. Oh. Dito Paghuman? na nakudan. Uban atong daghang kay namaligya o Ay. kamatis. Tambis. Tambis. Nay dako kay punuan dito sa tambis. Tambis. Oh. Oh. Nay dako Tambis. kay punuan dito sa tambis. Street pa jud mo. Oh. Makaagi na pud mo anang dako kay manok perting daghanag himbis. Oh. Mara na street na pud mo, street na pud mo. Makaagi na pud mo diha sa Amerikanang, ano basta murag kutis Amerikana pero Pinoy gud na siya. Ah, putis Amerikana Oh, mo Pinoy. kutis Amerikana, grabe gud na siya kahamis. Di man ito na kaagian na to. Human. Grabe gud na siya kahamis. Human, giani mo to tanan, mo na ang Sitio Chismis. Mo na. Ah, tama jud. Ah, sige. Tistingin lang ninyo. Wala ba mo? Di ba mo magliko-liko? Pamunta na lang mo. Kamansilis. Buntis. Iro. Ay. Bo, para di mo maglibog, larguhan na lang ninyo. Gusto ito na lang mo, boss. Oh, pangutan na lang Salamat mo. kay boss ha. Salamat, salamat, boss. Pangutan na lang mo ng Salamat po.